Aron mabantayi ang pagsaka sa hand, foot, and mouth disease, gideklarar sa Borongan City Health Office sa Borongan City, Eastern Samar nga aduna nay outbreak sa maong balatian. Sagad sa mga nataptan sa maong sakit, mao ang mga masuso hangtod sa mga nanagidad og 10 anyos. Sayra nato ang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Base sa gipagawas nga report sa City Epidemiology and Surveillance Unit sa Borongan City Health Office ni adtong Marso Gs, gideklarar nini ang tibok dakbayan nga adunay hand and foot and mouth disease outbreak kini tungod sa pagsaka sa maong balatian. Base sa gipagawas nga datos ni Dr. John Kelly Kainday, City Epidemiology Officer sa Borongan City Epidemiology and Surveillance Unit, nga may kapina sa usa ka gatos ang mga kaso sa FHMD, ang ilang natala gikan sa Enero hangtod Marso 9. Ang mga kaso gikan sa 33 sa 60 ka mga barangay. Sagad sa gitakbuyan mga batang lalaki gikan sa mga masuso kung sa bagong gipakatawo hangtod na sa 10 anyos. Gikabalak ang musaka pa kini ug mukatap sa ubang mga barangay nga wala pay mga kaso. Pahimangno ni Dr. Kainday sa publiko nga di malimot paghugas og kamot. So, hand washing, kabalo ng tangawin alcohol sa ating children, masking, lalo na schools, kay magitapon-tapon kabataan, hira-hira lagi hapit magiging kakamay na itong mga signs. Dugang ni Dr. Kainday nga kung adunay simptomas nga mabantayan sama sa luas, skin rashes o gihilantan, ipakonsulta dayon kini sa haduol nga mga rural health unit. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.